Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Happy New Year. Happy New Year. Happy solemnity ni Mama Mary, Mother of God. Ang dako rong pista sa atong simbahan mao ang pagkainahan ni Maria sa Dios. Lingiyay mong tupad ing namutuo ka si Maria inahan sa Dios. Tuo ka. Daghan pa nato nga di mo tuo o di mo dawat nga si Maria nahimong inahan sa Dios. Apan kini usa ka misteryo sa dakong gugma sa Dios nga ang iyang gihimong agianan para iyatang luwason mao si Maria, ang labing putli nga babae, ang labing ulay nga inahan. Busa uban ni Maria, iampo nato ang kalinaw sa tibuok kalibutan nga mao say gipahinungdan karon sa atong misa, the world peace, haron makabot unta ang kahiusa sa katawhan labi na gid sa naggubat natong mga kaigsuonan ug ang atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi sa pagpamalit og mga slots aron matuman ato mga proyekto, hatagan unta sa tanang mga grasya aron sila makakabot usab og tinuod nga kalipay ug kalinaw. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit.
Magampo kita. O Dios, kanunay mapuslanon unta alang kanamo ang mga pangaliya ni Maria Birhen og Inahan, kay imo kaming gihatagan sa kinabuhi o kaluwasan, pinaagi ni Hesukristo, iyang anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Numeros. Ang Ginoo miingon kang Moises, ingna si Aaron ug ang iyang mga anak, nga ingnon ninyo niini pagpanalangin ang mga Israelita. Panalanginan ug bantayan unta kamo sa Ginoo. Magmaluluyon ug magmahinatagon unta siya kaninyo. Kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Og miingon ang Ginoo, kun ilang ibungat ang akong ngalan, agig panalangin alang sa katawhan sa Israel, panalanginan ko sila. Ang pulong sa Ginoo. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kalooy. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kaluyan unta kita sa Dios, ug bendisyonan kita. Ipadanag unta kanato ang iyang nawong. Mahibawan unta ang iyang dalan dinhi sa yuta. Ug diha sa tanang mga nasod ang imong kaluwasan. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kalooy. Maglipay unta ang mga nasod ug magsadya, kay nagamando sa kanasuran diha sa katarong. Imong agakon ang mga nasod dinhi sa yuta. Bendisyonan unta kita sa Dios, diha sa iyang kalooy. Daygon unta ikaw sa katawhan, O Dios. Ang tanang kalungsuran magdaig unta kanimo. Bendisyonan unta kita sa Dios, ug ang tanang kautlanan sa yuta mahadlok unta kaniya.
bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Pagbasa gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Apan pag-abot sa hustong panahon, gipadala sa Dios ang iyang anak. Mianhi siya ingon nga anak sa tawhanong inahan ug nagpuyo sa ilalom sa balaod, aron pagluwas ni adtong nailalom sa balaod, ug aron mahimo kitang mga anak sa Dios. Aron pagpaila nga kamo iyang mga anak, gipadala sa Dios ang Espiritu sa iyang anak, nganhi sa atong kasing-kasing, ang Espiritu nga nagtuaw, Amahan ko, busa dili na kamo ulipon, kundili anak na. Ug tungod kay kamo iyang anak, ang Dios maghatag kaninyo sa tanan nga anaa kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Busa midali sila sa pag-adto og hikaplagan nila si Maria ug si Jose, ug nakita nila ang bata nga naghigda sa pasungan. Sa diha nga ang mga magbalantay nakakita sa bata, gisugilo nila ang gisulti sa anghel mahitungod kaniya. Ug ang tanang nakadungog niini nahibulong sa gibalita kanila sa mga magbalantay sa karnero. Nahinumdom si Maria niining tanan og namalandong siya pag-ayo mahitungod niining mga butanga, og namauli ang mga magbalantay sa karnero nga nag-awit og mga pagdaig sa Dios tungod sa tanan nga ilang nadungog og nakita, sumala gayod sa gisugilon kanila sa anghel. Sa pagka ikawalo kaadlaw nga maunay ihimo sa seremonyas sa pagtuli sa bata, gihinganlan siyag Jesus, ang ngalan nga gisulti sa anghel ngadto kang Maria, sa wala pa ipanamkon ang bata. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.
Ang atong tubag sa Salmo o sa kapangandoy, bendisyonan unta kita sa Dios diha sa iyang kaluoy. Usa ni sa gipasikaran sa pagpasabot niining gitugot ni Pope Francis nga blessingan ang mga irregular union sa mga tao sama sa same-sex, divorcee o nagpuyo-puyo tungod sa kaluoy. Dili tungod kay wagtangon ang sala, kung dili gikaluy-an ang makasasala. Lingiyay mong tupad ing na gusto kang kaluy-an sa Ginoo. Wagi klaro. Nya inighuman og hatag sa Ginoo sa iyang bendisyon, bungas iyang kaluoy. Unsa may sunod? Unsa may sunod natong buhaton? Himuon sad nato ang atong kaugalingon nga kahimutan sa Dios. Munang niingon diri sa atong unang pagbasa, ang usas mga bendisyon nga ihatag nila ni Moises ngadto sa mga tao niingon, kahimutan unta kamo sa Ginoo ug hatagan kamo kalinaw. Ang kalinaw mga igsoon diha sa atong kasing-kasing, diha sa atong katilingban, sa pamilya ug sa kalibutan, dili na siya mahitabo kung ang atong kinabuhi dili pleasing to God. Dili ba makapahimuot sa Ginoo? Gikaduhang lingi ing na musta imong kinabuhi nakapahimuot sa Ginoo? Kapahimuot wa. Kanang magsigi kag paningil sa utang makapahimuot na sa Ginoo? Basig dili, mao na ang resulta, nag-away na ang nagsigig paningil sa utang. Kaning pagsigig gubat sa kalibutan, kanang makigubat gyud ka sa imong isig katao, makapahimuot na sa Ginoo? Mao na wa gid tay kalinaw kung maggubat na. Kanang magsigi kag pamakak sa imong isig katao, sikag saad nga bayra nimong utang unya wa gid ay kay giparsyal, makapahimuot na sa Ginoo? Mao na wa gid ay kalinaw. Kanang magsigig pangasaba ang mga ginikanan sa ilang mga anak, magsigig yaw-yaw, makapahimuot na sa Ginoo? Mao na wa gid kalinaw ang pamilya, kay wa man mahimuot ang Ginoo. Kanang magsigig kag pangulor sa imong buhok, kiskis anang imong kilay, badlis naman, makapahimuot na sa Ginoo? Wa ko kay baw. Pero mailhan na nimo kung malinaon, pangutan-a lang na kanang nanag-colors buhok, kanang nangiskis kilay, pangutan-a na malinaw na ka, dili ka maratol. Na niyag ratulon gani ina hunonga na lang tingali na oy kay magratol-ratol ra man na nimo. Di ba? So ang tanan nga dili makahatag og kalinaw nato, wa sad na makapahimuot sa Ginoo. Mao bitaw nga ang pagbiya og sala, kanang pagbiya og sala, mao gid nay kahimutan sa Ginoo. Unya, inigbiya nato sa sala, bisag unsang klasiha sa sala, magamay ug madako, naa dayon ang kalinaw. Ang una gyung magmalinawon, mao ang nibiya sa sala. Naay ni text nako sa Father, isulti ni sa imong humili, ayaw lag isultig hain ko nagpuyo o kinsay akungan. Taas kayo iyang text, ang iyang introduction, palihog Father, basaha in town ang akong text. Graduating siya sa elementary, gi-attempt siya rape, kaduha, babae ni siya. Motong naa siya'y phobia sa lalaki. Pag high school, nakig-uyab siya tumboy. Ug nilast yun ang ilang relationship hangtod ng graduate sila sa college, hangtod na gyud nga
nagtrabaho na sila, dignified ilang trabaho, magdungan silang simba, active kay sila sa ilang kapilya o sa ilang simbahan. Portig yung aktibuha, iyasang papa, active sa kayo, ni dawat lang pod nila. Ana, wa kuno'y ni palag, kay mga buutan man sad sila. Hangtod kuno ni abot, mga, kung ano tingali to, mga 14 or 15 years ang ilang relationship. Nangutana siya sa Ginoo, siya malipayon man ko Lord, pero nga man, nga doon na may murabag dili, kompleto sa akong kasing-kasing. Sultihi kuno ko, kanang dili gikag pari, dili gikag tao, kanang gikan gid nimo sultihi ko, nalipay kaning among relationship. Niabot na lang kunog 10 years wa gid siya tubagas Ginoo. Nya og mo istorya sa kuno siya pari og madre, di man siya ganahan kay wala naman kuno'y laing isulti, moingon madyo kuno sayop. Nya para niya gusto man siya mo justify. And just recently iyang na sinati ang tubag sa Ginoo murag San Jose ba, pinaagig damgo ni kuyog kuno siya og prosesyon kay devote man siya ni Santo Niño. Sa iyang damgo ni kuyog kuno siya prosesyon ni Santo Niño. Nakita niya nga naay kayo nga misilaob sa sinina hangtod ngadto sa buhok ni Santo Niño na sunog, nangilad ang naong sa imahin. Pagmata niya ang message kuno nga iyang nadawat, niingon nga imong gipakauwawan ang imong debosyon sa Ginoo, imong gibuling-bulingan ang naong sa Ginoo pinaagi sa imong kinabuhi. Portig yung kuno niyang hilak. Ang sunod na sa kuno niyang problema, unsaon ako pagbuwag aning akong karelasyon na mura maglisod na kaing buwagan. Ngayo kuno siya tabang sa Ginoo, ingon siya, Lord, andam na gyud kong mubiya kay guilty na kay ko, ni aradi ay ang hinungdan nganong nakuan ko, dili ko mahimutang bisan pagnindot ang akong mga grasyang nadawat, ang akong career, ang akong mga palibot ni dawat ra nako, pero ni agyoy dili nako masabot nga kakuwang kahawang. Ug tuod man na ay iyang kuan man ting ito pag umangkon na nakauyab og American o niya ni bisitang American kay minyo na sila, naaman sa gikuyog nga laing American, wa may mo entertain, di siya mo ini-entertain na nagkatuluyan ang duha. Karon she is now living happily. Iya lang yung gipashare kay matod pa niya ang sala, Father, sa akong eksperyensya bisan pag atong i-justify doon na gidi ay kanabang kakuwangan o ang makapakumpleto sa atong kalipay kana yung mawagtang na ang sala. Nigilingay mong tupad na gusto kang malinawon. Ina ba? So, gusto kang malinawon, kuhaan ang sala. Nya unsaon man pagdesisyon pagkuha sa sala, duol ngadto ni Maria, duol ngadto ni San Jose, kay ang mga magbalantay sa karnero, pagduol nila ni Hesus, dili si Hesus ang ilang nakita una, kung dili si Jose o si Maria. Nya gikan ni Jose o ni Maria, nakita nila si Hesus. Pasabot, bisag ako kanang mag-counseling ko, ang ako yung unang isulti, sunda si Jose o si Maria o ang mga santos, makakita yung ka Ginoo. Pero mo ditso lang kag pangita Ginoo, pero di ka ba mo model after sa kinabuhi ni Jose o ni Maria, di sad kakakita Ginoo. Nya unsa may kinabuhi ni Jose o ni Maria, ang number 1 gyud kini gyung selfless life. Kana bang dili maghuna-huna sa kaugalingon, kung dili ang pagpaambit
sa Ginoo ngadto sa uban. Ako din sa akong pagka paris priest, o sa ako yung pagkapari, taliwa sa akong daghan kaing kahuyangan, daghang kasalanan, frustrated kay ko kanang mahug ko sa sala, gagmay dagko. Ay lang sa kunyo totoke, pareha raman ta sadaan. Pero ang ako yung commitment, moingon yung ko sa mahal nga birhen, kay Marian mangyog kay ko, Legion of Mary, niya Guadalupe akong, Our Lady of Guadalupe akong parokya. Moingon yung ko sa mahal nga birhen, dasiga in taon ko, nga di ko ma-discourage pagpadayon sa pagpaambit sa Ginoo ngadto sa uban. Bisan pa man og ako, dili angayan. Mo na din ako yung gipaambit ninyo. Nya, kakita ba mo Ginoo? Wa mo kakita Ginoo sa akong pagdumala dinhi. Og nakakita mo, salamat in taon. Og wa mo kakita, sultihi lang ko kay akong i-adjust ang akong pagdumala. Kung sa may mga timailhan sad nga kakita ta Ginoo, dunay kalipay nga atong bation. Nya kanang maong kalipay, ipaambit sad natos uban. Ang kalipay sa mga magbalantay sa karnero, ilang gipaambit og nangalipay sad ang nakadungog. Nindot no? Ana. So doon ay nipaambit sa natong kalipay ang namalit og slots. Gabi sa atong midnight mass, ako tong giingon nga unom na lang kabuok ang nahibilin sa atong disap, katong investment slot. Igo yung nahuman ang misa, gabi samtang nagpaabot sa midnight nga kuan sa kasaulugan, dunay nang text og ni confirm og nahurot gyud ang unom ka slots. Diba na? Close na. Hali na ang tanan. Sorry na lang, kamong nagplano, close na. 170 na ang atong halin sa disap, pero naapay 20 ka slots nga pledges pa basin pag i-remit ni. Ang atong kuan karon, atong tabangan og palit kining paras kumbinto, ang SBF DAG naapay 54,155 ka slots nga tag 500 pesos per slot. Nga akong hangyo, ipaambit ang inyong grasya kada semana, palit mo usa ka slot 500, isip usa ka pamilya. Imbitara ng imong sakop sa pamilya nga magtampo-tampo mo, nya kada semana palit mo usa ka slot sa SBF DAG. Ato ning ipaambit, ang resulta sama ni Jose ug ni Maria, mahimot ang tuburan sa kalipay sa atong isig katao, ug ang ato sang kasing-kasing mag-awas-awas ang kalinaw kalipay, dili gagikan sa kwarta, dili gagikan sa mga pagdaig ngan hinato, wa magikan sa atong gahom, wa magikan sa mga butang atong gihuptan, kung dili nagikan sa Ginoo nga natao diha sa pasungan. Ang gahom sa Ginoo nga nagluwas nato, nga muluwas pagyud nato, maunay hinungdan nga mahimot ang malinawon og malipayon. Last nga lingi sa imong tupad. Last na lang ning lingi. Ing nasugod karon, ako na gyud kang lipayon kanunay. Sige ina. Ing na ba? Di ba? Nindot kayo. Sige, manindog na ta. Apil na nang nagkusmod ang naong, manindog ta. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios Amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nagipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, anak ni Maria nga Birhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay o gilubong, mikonsad sa mga minatay, sa ikatulog ka adlaw na banhaw, mingsaka sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan,
makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Mga igsoon, pinaagi sa pangama sa bulahang Birhen Maria, ang inahan sa Dios, pangayoon nato ang ato mga panginahanglan ug masaligon kitang moingon, Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw, muhatag og kalinaw ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan, kanang kalinaw nga gimantala sa mga anghel, sa dihang nagpakatao siya, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw, muhiusa pagbalik sa nagkabingkil nga nasod, aron ang katawhan magpuyo diha sa kalinaw ug mag-ugmad alang sa ilang tingusbawan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw, mudasig sa atong mga pangulo, nga higugmao nila ang kalinaw, aron maghago sila alang sa kaangayan, ug mga nalipod sa tawhanong katungod, sa ingon maghari ang kalinaw sa atong kayutaan, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw, si Maria, ang inahan sa Dios ug rayna sa kalinaw, manalipod unta kanato aron mabatunan nato ang kalinaw sa hunahuna ug sa kalag, kalinaw diha sa atong banay ug kalinaw sa atong katilingban, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw, maghimo nga si Halangdong Teofilo kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos, nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw, mubuot nga ang proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiyan ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong magiplano ug gipangandoy, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw, muhimo nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Nga ang prinsipe sa kalinaw, mubuot nga ang mga kalag sa atong mga minahal nga mitaliwan, ug sila nga nahikalimtan, makadayon na sa walay katapusang kalinaw diha sa iyang gingharian, mag-ampo kita sa Ginoo. Ginoo dungga ang among pag-ampo. Ginoong Hesus, tabangi kami nga gamiton ang imong mga hatag sa pag-alagad sa among isig katao. Dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy pinaagi sa maong Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga maluluy-on, ikaw ang hinungdan o kahingpitan sa tanang kaayuhan, itugot nga mahingpit unta ang among kalipay nga nagsugod sa sinugdan sa imong kaayo, samtang nagsaulog kami nga malipayon sa pangilin sa santa nga inahan sa Dios. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Mana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, ug nga magadayeg kami magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa piyesta sa Bulahang Maria kanunayng Birhen, ang inahan sa Dios. Kay nanamkon siya sa imong bugtong anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen, mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Jesucristo nga among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo.
Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni iningadto sa iyang mga tinunan og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahong Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo.
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Happy New Year, Happy New Year. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen.
Magampo kita. Ginoo, malipayon kaming nangalawat sa imong lawas og dugo. Itugot nga maluwas unta kaming nagadayeg sa bulahang Birhen Maria, ang inahan sa imong anak og sa simbahan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Manglingkod sa makadiyot. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kalinaw nga Dios nun. Kalinaw nga Dios nun nga dili ikahatag sa kalibutan. Nya mahitabo ra ni kun ato og yung una sa tanan biyaan ang sala nya papuy-on ang Ginoo si Kristo sa atong kasing-kasing ug ipaambit nato ngadto sa uban. So salamat ninyo nga nipaambit sa inyong Dios nong mga hiyas, labi na sa mialagad nato karon ining misa, labi na gyud ang atong mga lectors ug salmista, ang atong choir, ang atong San Vicente Parish Choir ug ang tanan ngaming bulig nato, ng atong IT, tong Sokom. Og ang nihimo sa formal offerings karong misaha, pinanguluhan sa bread and wine offerers nato sila si Mr. Wilfredo ug Mrs. Maria Bohol and family. Masipang pakpak kanilang tanan. Salamat kayo. So mao na to, salamat sa Ginoo ang atong disap nahurot na gyud ang 170 slots. 150 ang na-remit napay 20 slots na padong pa i-remit. Hangtod ni sa month of March ang atong pagpaabot niini. So on or before lang sa March 2024. Salamat sad sa namalit nato is BFDAG para sa atong kumbinto San Vicente Ferrers Daily Abundant Graces. Nahalina na tag 5,845 slots, na apay 54,155 slots nga available. Ato gyapong pakpakan ang namalit niini. Salamat kayo. Nya padayon gyapon mo og sunod og suporta sa atong YouTube channel, ang Padresiano Ubod. Kining atong YouTube channel anhin nato dinhi ipakita ang atong mga official contact persons, contact numbers, o account numbers. O adto mo mutan-aw sa uban, dili aning maong channel, nga doon na atong channel na naman ni 178,000 ka-subscribers. So, din hilang mutan-aw kada adlaw, aron ma-updated pod mo, niya i-share sad. Adtong month of November, nakadawat ta og income sa YouTube nga 167,000. So atong pakpakan ang YouTube, pag-share nga hinato. Nagyapon tay mga misa karon hangtod sa alas 7 sa gabi, karong alas 9, alas 11, alas 3, alas 5 ug alas 7 sa gabi. So katurong nangatug pa, i-message lang to ninyo nga kinahanglan tang manimba niining adlaw kay kuan holiday of obligation. Manindog data. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausap kanimo. idoko ang inyong mga ulo ug dawatang panalangin sa Dios nya motubag tag amen. Ang Dios nga pinaagi sa pag-anak ni Santa Maria nga Birhen, nahigugma sa pagtubos sa kaliwat sa mga tao, maghupong unta kaninyo sa iyang panalangin. Amen. Sa kanunay ug sa tanang dapit, malabanan unta kamo sa Birhen, kay pinaagi kaniya, nahimo kamong takos sa pagdawat sa magbubuot sa kinabuhi. Amen. O kamo nga karong adlaw nagkatigom nga madasigon aron pagsaulog sa pista ni Maria, magdala unta og mga gasa sa mga kalipay o kalinaw nga espirituhanon o sa mga ganti nga langitnon. Amen. Og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo.
Amen. Nahalad na ang misa, atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.